Maayong adlaw, mga katiktik. Karon kauban ako ni akong igsuon nga. Hadlok makatay. Mulingi para ba karon? Karon kung ah. O magpasiaw mi ninyo karon, isa pa ka nagpalit pag beer kay inuman daw kuno siya ng beer. Kamusta ang inyong biyahe? Maayo man. Ah, walay harang. Wala. Well, amo, doon tara kay ang 5,000 maimo buya na kung ini na kaw din eh. Singod doon, magsinggit ba ako kakapoy ni akong dunggan mo liog magsinggit. 3,000 na lamang. Kay ka, bungoy kon ako doon. Ligsan sa kaw ng fluorescent. Ano? Kaamong-among mo. Kay may kapuslanan doon. Malaong ka mauli na ka kaya kay kapuslanan. Pwede siguro nang lay gayon sa fluorescent. Kung ako dyan, pareho nimo nga. Imo di ay tagbitay si Helen sa kuan pisi. Og ako kintay ko inan. Sako. Bitayon ta jud ko karon sugod pag ang tiguyang na. May kapuslanan pa man daw, bitadong gabi gibitay ko nimo sa gamay pa. Kuman, gusto na ka magpakamatay, mahadlok ka gyapon di na. Mahadlok pa. Kayo man. Kay, eh, kay ulo doon mahadlok ba ko? Kao ka sa kahon. Kabayag lang ka. Hadlokan. Bayo babadya nga. Patay naman dyan nga dyan mapatay. Ari dito, slokon largo dito. Sigig bomba, sigig bomba. Unya, kabuhi, ang gahi na. Di ako. Ano na? Di ako ka sakit. Na. Kaya na ara bagukan, dili magpabalsamat. Tuman mapatay sila mag-agos. No? Tuman mapatay sila mag-agos na. Kung may pag-agos. Mag-agos lagi sa ilong. Eh, ilubong man dadon. Na, yay, magatambong nimo para kami titae ni dire. Ladyo. Sige. Kapila naman ka na ako, PM na number katuyo naman. Ako pirmi, buslot niya ako bulsa pirmi. Di na ka magpalit. Ato na isa mag-inom takon. Padawas na kaw. Ah, sa kadugay, daboyan. Oo. Bahala na. Kada boyan ako din mo kanhi. Kada buyan. Oh, kada gud adlaw abe dili mag-inom. Kaya pa gani ko. Magkamusta hay isa ta karon kay dugay naman upat ka tuig wa ta magkita. Nya uno man kaw. Amo gani mag kamusta ka? Amo nalaman saon. May maabot na kabugto na lipstick ko. Hala, naglaong sila nga. Mag-recite daw kuno ta. Ikaw, hala. Ikaw una. Na ikaw kay maguyang, ako mo po nahon nga manghud man. Nala. Ayang-ayang ang manghud may gajud mag Dili eh, maguna ma maguyang kay una gud ko na tao. Sa paglusot sa banahian. Ikaw may una paglusot sa banahian sa atong banahian sa ato. Ginikanan. Ginahan. Oh. Hala, Nala. Uno. mag-recite ba? Di awol. Hindi ko niya ba may kalimot? Dili, kay magkuan man, tindog man kay kuan man kanang mo action man. Ala, lingkod lang sa. Ah, sige. Mana. Sige. Oh, isa pa. Yung na isa na karon makalitok, di makalimot. Agti. Ina, straight body. Straight body kay. Ina. Ready na? La, ready na ba daw la? Ready na di, ikaw ang Oh. magkuan ka dito. Lagi mo recite na ko. Oh. Ah. Na. The owl. Magkuang yun action. Of all the queer birds I ever did see, Wa man the owl is the queerest by far to me. Oh. For all the long she sit on a tree, and when the night come, I will fly see. Yeah! Karon ina kay contest. Okay na tula. Pasar, pasado na ka tula. Pasado na siya. Unya ang Ikaw na isang. ang judge dili ang judge 50 ra ang kuan. 50 ra ang kaning Uno, ang makadaog. Ha? 50 ra ang premyo. Naman. Alang-alang nga pa may koerbinanser. Ako'y wala nakadaog. Pagani ikaw ka nakadaog na din. Di ara. Kung ako'y makadaog ya dami imo. Oo. Dili, amo may kadyo makadaog ang bubuo ka nga. Resini, resinitation. Unsa? Oh, unsay makadaog? Ah, ang unsay makadaog kinta? Hala, Ayaw pagpamuyot-muyot ha. Yaon ang premyo. may papuyot ko. Dili lagi ni pagpuyuton kay wa pa may daog na. Ako na. Ako ala ko. Kanaw. All things bright and beautiful. All things bright and beautiful are creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is made them all. It's little flower that it's little bird that sing. He made them blue in color, he made them tiny wings. The purple headed mountain, the raining running by. The tall trees in the green world, the pleasant summer sun. The right person in heaven, he made them everyone. Everyone. I perceive that by tail. There. God our Father, who does all things well. Yeah! Well, All things bright and beautiful. ayo oy. Nahuman na to. Nagataas gani ako Unya imataraw. karon kinsa may nakadaog? Na karon ingon sila makuyoto ng dayon na og kay makadaog mo kanta na sa daw ka. Magulo ko. Mukanta. Pareha gud ta magkanta. Magkanta na ko. Kanus apat. Action. Kanus ako. Madatuning kalibutan. Aron maangkon ang tanan. Ang tanan nga kalipay. Kung sa gugma way maloy, wala ka na ako'y mutuo tungod sa akong kakabot, sinalikway sa kanunay. Uno pa? Yay! Ulo may kumusunod. Kung sa gugmaway mo to, wala ka na ako'y mutuo. Dili jud ka makadaog ana. Uno, uno pa to na. Amo ba ima? Kanta daon di ka makahibalo. Ay, bayumak daw sa una. Ako karaoke di na jud kadaan ako minaril naman. Oo, hala, ang ano man to? Na ako na sa Magduit na. O, duet mo la, duet. Sweet, sweet. Uno pa dato. Kung wala na ilain. Oo. Magduit na. Kay Kaya, kay ako na may good daw mag-duet na ka kay aron tunga ta. Hala, larga. Larga. Hala. Kung wala na ilain ka na ko'y makaglingaw. Kung dili ikaw ra sa sa kanunay, Ipanhay-hay ko na lang sa kahitasan. Ang timos ko'y pagba Pagbati ning dughan, kung ang pagsakit mo walay katapusan, pagatarmison ko ang lubnganan. Bisan sa'yo tanan, ako tabunan, buhing pagbati ning akong dughan. Yay! Sige, ang nadaog. Dili ba kanang ingon ko kayuha ang kuan ka na kay duga. Sige, ang nadaog la. Ako? Dili ba ingon ko kayuha tag ingna na ka ang kuan kameraman nga ang ayuha ang suga kahiwi. Oo. Hala, nahiwi ang suga. Naman. Abay nagkai. Hala, kameraman ang kadaogan na. Ang nadaog. Ano pa nga pamati? Isa nag-shot pa man. Isulti na ang kadaog. Pamati na kamo. Pamati ang nakadaog. Ang nakadaog, si Lola Wending. Eh. Abay nagkai. May pibor, pibor. Yeah, may Di pibo. ka kay imo lula. Ibulan mo. Amo. Yari. Ay, ay. Magbahin ka. Hindi, permanente man ka pildi. Ay ano lang mo pagbahin kay palit ang gyapon ng beer. Tingnan. Di man pagbainong kay balik kang beer gyapon. Na ya basin mahigos ka ingan. Basin mahigos ka. Basin ko maghikog. Ha? Basin ko maghikog ka nga wa may ibahin ani. O may pag-isog. Bung. Basin ko maghikog. Isa amisan. Basin ko maghikog. Oh, dagay. Si dagay la. Dagay ka na ganito. Mamatay, adanay no maghikog. Ngano mahadlok man ka mamatay? Mahadlok ako. Kay? Kaya ako kahadlokan. Pagkauka sa kahon. Di na ako maka liso-liso. Matuyog na ba ako? Di at makangay ng dadang. Takilig. Tikungkong. Takiliron ka pagbagsa mar ko ano tuhugong ka. Takiliron. Ingkog ka sa pagtuliran sa kanya sa kaangay. Tiguan ang hawak. Uli tawag. Ingon ko injection ni papi ko anang hawak kaya magtakilig. Oo. Ya, ta makiklaro eh, sige, makiklaro. Ya, makiklaro ito. Ay. Ay, ganito ka po, ang ininterpreter. Ay. Ug mao galing na magdugay gwitiron ko ani. Di mo pagtudahan. Di mo pagtudahan mo ingon man kag unsas. Wa ay paglaom. Ako sa ako paglaom. Wala na. Ug mao galing na wa nay paglaom ani. Maayo ni magkuan na lang ta. Magulo ta? Mag-inom og tayo dan. Aron mga impact ka na. Azaw. Maghuyat ta sa pagbuot sa Ginoo. Amen. Natagaan pa ta ng taas na kinabuhi. Ang mga andoy pagyapon kag taas na 80 city naman ka. Daw ay ngayon abot 120. Na, maghiso ng tain ng 120. Di man. Sa unang mga panahon na maabot ng 120 kay mga kuan man sila kuan. Mga kuan sila magpakaon Dadto ba? si Maampingon man sila sa ilang lawas. Dadto si Uya Ingay. 120 naman. Unya pa si Unya dadto mahuyog. Di pa dadto ma Patay. patay. Buhi pa si Agadin. Buhi pa. Pananglitan karong dili na ta makaabot og 90 karong takwaa. Ikaw karong takwaa. Daw anay. Daw anay. Ang gusto niya. Ang kung man, ang gusto pila edad. 120. Na. 120. 86 pa. Ay, daw 120 di na kaya makaundan. Wa na kuan ba? Hindi makaundang og. Dili wa na dili na makaundan. Dili na maka kuan dili daw unsay undan insi gani kanang Dili na makaundan ba dili na ka mahibalo. Makamatnon, dili na Makamatnon. Oh, dili na makamatnon. Pero dyan na siguro kung tana ido idara ana manlugwa na ng mga buwa sa Uli mo lugwa. buwa. Buwa ba buwa? Buwa. Agoy. Uy, ikaw daw na buwa. Kay, ano man mga impas kay mga tigulang naman sabay kapag may na manlugwa lang ng mga buwa. May rabot. Mga buog, kanan. Uno? Magsayaw ta lang ingon ang gatong tagagawas kay mudaog naman di siguro kay listo man kamusayaw. Hindi nga makmahimay mo daw. A few moments later. Bibili ako ng pizza ni Papa. Merong sexy babae na pangalan ay Carla. Inalok ako na bumili ng tahong niya. Mataba daw malaki, mura at sariwa. Isip ko ba bakit Maura tong amo pag pasiaw karon atangi sa sunod vlog kay mag-uban naman me. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Hello, Zay. Like this.